Ang Ginoo anak kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kung ang agalon sa panimalay na sayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud sila, ug dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala kamo magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon, kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan riadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuma niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun siya daotang sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon, mahibalik usa ni ana ka adlaw nga wala niya paabuta, ug sa takna nga wala niya hibalui. Ug tagud-taguron siya sa agalon, ug pahiaguman siya sa gidangatan sa tigpakaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Nagpasalamat ako sa Dios nining kahigayunan nga nakauban ako ninyo sa pagsaulog, sa paghalad nining santos nga misa. I was here a few months ago, or katong pag-installation ni Father Edgar isip pura paroko, pero akong nahinumduman nga ang unang higayon nga nakaanhi ko, nahitabo ni adtong tuig 2008, panahon sa fiesta nga ni-assist ko sa main celebrant nga mao ang Bikaryo General atong time, si Monsignor Alesna. Akong nabantayan nga buhi kayo ang pagtuo niining maong isla sa Olanggo. I have heard from priests who were assigned here, ug ni Father Edgar mismo, nga madasigon mo nga mosanong sa Dios. Ug usa ni kagasa nagikan sa Ginoo. Ug mo ni unang punto nga buot nako ipaambit kaninyo, ang gasa sa pagtuo. Ang simbahan gigasahan sa Dios o gasa sa pagtuo nga angay natong huptan kanunay, nga angay natong i-value, i-treasure aron kini mamunga. Sa elementarya pa ko, sanglit nagtungha man ko sa eskwelahan nga gidumala sa mga paring Agustino. Adunay gay imahe ni San Agustin sa quadrangle
ug sulod sa simbahan kanang eskwelahan tapad sa Basilica del Santo Niño. The first time I saw an image of Saint Augustine, nangutan ako, nganong naaman sa gida nga murag kuan daog libro unya naay simbahan nga gamay. Then later on I was told because he is a doctor of the church. Doktor sa simbahan tungod sa iyang mga gisulat kabahin sa doktrina nga ato ang gipamalandungan o atong gipuy-an tungod sa iyang pagtuo sa Dios nga iyang gitudlo sa katawhan. Hantog karon kita nakaambit pa sa gasa sa pagtuo nga iyang gi-share, gi-transmit kanato. Mga igsoon ko rin ni Kristo, kitang tanan nakadawat sa maong gasa diha sa simbahan. Umagani inigbunyag, sanglit ang bata, di pa man kalitok, ang mga ginikanan ug ang ninong ug ninang mo'y muingon nagato ako, ubansad sa pagsalikway sa dautan. Faith is necessary in order for us to respond to God. Muna nga, pilita mangutana sa atong kaugalingon, kumusta man ang ato ang pagtuo, ang atong pagsalig sa Dios. Now more than ever, we need to value our faith. Tungkod kay dunay krisis nga atong giatubang. Ano lagay mga tao mingon, Father, murag di naman ko ganahan mo ampo, Father. Kay dugay na ta nag-ampo og oratso imperata, pero murag wa man gyapon dungga sa Ginoo. Apan aduna say mga tao mingon, Father, even if ang ubang tao ni give up na sa ilang pagsalig sa Dios, sa ilang pagtuo, padayon gyapon kong nag-ampo. Padayon gyapon kong nagsangpit sa Ginoo tungod kay ang Dios mo'y naghatag kanako og kalig-on. Ang Dios mo'y naggiya kanako nga dunay gyapoy sense of meaning and direction tungod kay muni akong gihuptan ang akong pagtuo o pagsalig sa Dios. If we study the works of St. Augustine, atong makita nga ang pagtuo dili lang murabag idea nga murag kinahanglan lang ka mobasa o daghang mga libro unya maka-claim na ka nga puno ko sa pagtuo. Faith is an act of the will. Sa to pa di lang sa hunahuna kundi usab sa kasing-kasing sa ato ang kabubuton sa atong buhat. Makita ang ato ang pagtuo diha sa atong idalaw-adlaw nga kinabuhi. We are celebrating the 75th anniversary of this parish and the 500 years of Christianity in the Philippines. Kinahanglan atong huptan ang ato ang pagtuo kay muni makadasig kanato taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa pandemya, tungod kay ang pagtuo man mao na ang pagsalig sa Dios nga nag-uban kanato. Ikaduha, aside from pagtuo or faith, sa atong ebanghelyo karon atong manotice ang overriding theme or tema nga mao ang vigilance or ang pagka-mabinantayon. Sa elementary pa ta, kasagaran ni Agim gyud Boy Scout o pagka-Boy Scout o pagka-Girl Scout, nagyon ang termino nga laging handa. We have to be always prepared. Ug ato makita sa pagsangyaw ni Jesus sa maayong balita nga naagi na ang hagit sa pag-andam kanunay sa higayon nga kita mo atubang sa Ginoo. Sanglit kitang tanan man mga piniyalan. Kitang tanan lumalabay nining kinabuhia o nga mubalik kita sa Dios nga nagbuhat kanato. Muna nga matag adlaw sa atong kinabuhi atong paningkamutan nga andam ta kanunay. A few weeks ago, murag nauyog ming ang tibok seminary community tungod kay usa sa mga seminarista nga padong mo tungha sa SPFY or Spiritual Pastoral Formation Year, nasakit og dengue niya after duha ka adlaw namatay. 25 pa ang edad. So makaingon ta nga karong panahona no nga daghang kaayong nangamatay nga di nato malilong malimod. Mura ta gipahinumduman nga lumalabay ta o kinahanglan ta mangandam kanunay. We do not know what awaits us. We do not know what lies ahead of us.
But what is important is that we prepare ourselves to meet the Lord who will judge us accordingly. Sigon sa ato ang misyon sa kinabuhi. Pareho atong akong gibisita nga masakiton, ningon siya, Father, inan ko sa mga doktor nga pila na lang ka bulan ang nabilin tungod kay aduna man ko'y sakit. Pero gaan akong pamati, Padre, kung ano man, kay nangayo na kog pasaylo sa mga tao nga akong napasakitan. Ug tungod kay ako nang gitugyan sa Ginoo ang tanan, nakapasaylo usab ko sa mga tao nga nakapasakit nako. Ingon siya, di man ko perpekto nga tao, di ko perpekto nga pagkainahan, pero naningkamot ko nasayod ang Dios. Naningkamot ko nga mugiya sa akong mga anak o nga makahimog kaayo ngadto sa uban taliwala sa akong mga kakulangan. Sa ito pa nakaingon ko kaning babayhana, andam nga moatubang sa Ginoo. We can also ask ourselves, are we prepared to face the Lord? Si San Agustin na malandong nining vigilance, especially katong parable of the wise and the foolish virgins. Matud pa niya, ang katukon ng mga maalamon nga dalaga, katong nagdagid og lana, mao tong mga tao nga nagbuhat og buhat sa gugma, matag-adlaw silang kinabuhi. Tungod kay ang lana di ay nga kanunay atong gamiton sa pag-atang sa Ginoo, mao atong mga maayong buhat, the oil of charity. St. John of the Cross said, in the evening of life, we shall be judged on love alone. Ngayon, katun-a sa itong kinabuhi, ang sukaranan sa Ginoo, dili kung unsa ka daghang titulo sa yuta ang ato ang na-acquire, o titulo sa atong naeskwilahan, baka o mga butang nga material, kung dili, giunsa na to siya pagigugma, o nga atong isig katao. Samtang nagpanaw pagkita nining kinabuhia. And so, let us be challenged by St. Augustine. It is never too late for us to concretize the love of God. Dili biya sayon ang pagigugma. Love till it hurts, matudpas mga santos. But that's the meaning of love. To sacrifice for the other. To constantly offer one's life even if other people do not recognize that. Sama atong akong kailang member sa kakapunungan sa simbahan nga matud pa niya, Father, naningkamot ko nga adunay apostoladong buhat. Muna nga every month moadto ko aning maong baryuha, i-gather na kong mga bata unya mag-feeding ko. Ingon unsam sa i-feeding nimo, sister? Ingon siya, sliced bread og pansit. Go kanindot no makaon gyud mga bata. Ingon siya, pero adunay usa ka higayon, Father, nga di na kong padayon unta og paambit sa akong grasya kay pag-abot gyud nako sa maong baryo, aduna ko'y nadungog nga nisulti nga na pansit na sad. Murag nireklamo ba? Nya na bother ka siya ato nga di malipay ang mga tao siguro. Iko nga ayaw, sister, padayon gyapon kay usara to iniingon nga pansit na sad. Sunod, bami na sad. Or sa bakaylain, bihon, palahi sad. Pero padayon sa imong maayong buhat. Tungod pinaagi ni ana, anytime we can see God face to face and hopefully ang atong mahalad sa Ginoo ang atong mga maayong buhat. Tungod sa atong gugma niya o gugma sa atong isig katao. Ikatulo, ng may katapusang punto, ang Ebanghelyo nagpahinumdom nato sa pagkabulahan. Bulahan kadtong piniyalan nga andam o atubang sa iyang agalon. In the Bible, since it was written in Greek, ang pulo nga gigamit ni San Mateo, Makarios, kanang bulahan, blessed. Ang tao nga blessed, dili ang katong tao lang yun nga swerte, kundi a person is blessed by God because he or she knows how to respond to God, how to act on the Word of God.
Sama sa mahal nga Birhen Maria. Sa iyang pagbisita ni Santa Isabel, ningon si Santa Isabel, bulahan ikaw nga mituo nga matuman ang pulong sa Dios diha kanimo. Mary is active in her response to God. Ug munay hagit natong tanan aron ta makasinati nining pagkabulahan ang kanunay nga pagsanong sa Dios, ang kanunay nga pagdawat sa grasya sa Dios. By the way, si St. Augustine gitawag ni Doctor Gratiae, Doctor of Grace. Tungod kay nasinati niya unsa nang mahisalaag ug unsa sa nang makaplagan ka sa Dios ug unsa nang mabuhong sa grasya sa Dios, sa kaluoy sa Dios. Kitang tanan makarelate tungod kay may perpekto nato. Kita adunay mga kakulangan, anytime we can fall into sin. But like St. Augustine, grant that we may still be open to the grace of God, nga maoy makausab kanato, nga maoy makadasig kanato. How do we allow the grace of God to be at work in us? For example, kanang murag nasuko tag isig katawo nga ato yung gunita ng atong kalagot, unya mo ingon ang Ginoo sa atong kinahilladman nga let go of that, pasaylua ug magmalinawon ka. When we do that, we allow the grace of God to be active, to be at work in us. Kanang ma-focus sa atong kagalingon ra gyud. Unya muhagit ang Ginoo nga paambit ko no ani sa imong grasya ngadto sa uban. Bisita ako no ning masakiton. Buhat ko no og buhat sa kaluoy niining maong tao. When we do that, we notice the power of God's grace in us. Kanang di na ta ganahan mo simba pero mo effort gyud ta, mo ampo, mo luhod. That's the grace of God prompting us to seek Him. You see, there are a lot of opportunities nga makabantay ta sa grasya sa Dios nga maoy makapabulahan nato. Sama ni San Agustin, kitang tanan itawag sa pagkabulahan sa pagkasantos. Pero depende na nato kung atong ablihan ang atuang kaugalingon ngadto sa Dios. Sa atong pagbadayon nining santos nga misa, mudangop kita sa atong mga Birhen Maria ug ni San Agustin. Naunta mugiya sila kanato, mga liyupo kanato, kita nga nagpanaw pa nining kinabuhia. Aron ato kanunay nga huptan ug ugmaron ang atong pagtuo. Nga unta kanunay tang magbinantayon sa pagatubang sa Dios, pag-andam sa atong kagalingon ug nga hinaot nga atong masinati ang pagkabulahan diya sa atong pagsanong sa Dios kanunay sa atong matag-adlaw nga kinabuhi. Hinaot paunta. Amen. Pag-ampo sa katawhan, diya sa kaalam kita gitudluan sa Dios sa pagbuhat, sibo sa iyang kabubuton. Busa mag-ampo kita nga dili kita maluya sa atong pagpakigbisog, sa pag-andam sa atong kagalingon, sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Diha sa atong pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga magmatinud-anon unta sila sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan, diin ania kita nagpuyo nga hatagan unta kita sa Dios ug kalinaw ug kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay, o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, og atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga igsuon natong nangamatay na, nga ang kahayag ni Kristo magdanag na kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoong Dios, dungga ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga masaligon. Ibubo ka namo ang imong grasya, aron kami mutubo sa among pagtuo, sa pagkamabinantayon, ug sa pagkabulahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.